Maria, kasayo pa sa buntag, nagsige na kausyagit. Mami, gay ko nga tabi, malit ko gamam. Am lagi hapon, nagkatiguang, nakali pa kakabalo mulitok. Gay ko gamam ba, mamalit ko ito tindahan na Brian. Hindi na siya, am, pagkaon na siya. Ay, gay ko nga tano. Kabalong wala tayo kwarta. Walang gapon, tanaw na ko sa mong pagbe. Maria, kaya ba naman ulo? Aw na kayo mong bag. Ulo, Maria ba? Maria! Mamalit gani ko ang no. Oh, namalit kay 20 oh. Nausaon ako, naroon makulangan akong pangbayad sa wan kabuhayan. Mamalit ko Si Maria ba, ano siyang gusto? Grabing kondisyon na dyan ako karon ba? Murag, dugay-dugay na makula kalag sa mansyon. Kaya unsaon man god, busy kay ko sa akong pag-eskwela. Unya, busy po kay ko sa akong pag-training sa hanis. Karon, muadto ko sa mansyon. Kaya akong kumustahon si senyorita ba? Magdali ko be. Kuha ko 20 kay mami, ipalit ko am-am. Uy, si senyorita man to. Asa ka to siyang wato? Ako daw sundan, be. Iya ako, Brian, di siya mamalit. Dito di ko mamalit na daily. Kaya tuwa dito akong paboritong pagkaon. Unya, mubalik ko dayon. Kay ako siyang atnan, kay ako siyang paibugon. Ayo, papalitan ako gamam. Kataga yung paborito na ako ginapalit dire. Kani. Salamat, ato na ko. Sige lang na ako pabutin si senyorita, be. Ako na ni Abrian ako makaon. Uy, padulong na si senyorita, oh. Tisoy, napunsa mo ka dire? Alam nga, nagkaon. Kaupaton man kada ko. Ako makaon siyang makaon. Ano mo nagipalit? Ibot ka no? Inday di ko nagipalit. Wala man ay lami ng mga baligyan. Inday di. Kanila ni Brian o kay lami. Napad yun ay mani. Lami? Ilawi oh. Lami ah. Tisoy. Lami lagi kayo. Halong-halong. Kini akong makaon. Ang flavor ani, hot and spicy. Kanay mo kaon, dili man na makatagbaw. Gamay kaayo. Alangan kay wala man sila dag ko nga, ma'am. Kung napa ah, kato yung pareha sa unlan kadako kong paliton. Unsa man ka senyorita, di man kakalitok. Am-am si mong mata. Makaon siguro. Am-am kung makaon tisoy parehas raman na. Tisoy, tagay ta tisoy be. Pamalit senyorita. Tagay ta ba gamay na. Dato ninyo. Dato gyapon daghan magig-utang si Mami Tisoy. Kamu ang dato kay dako kay mong makaon pangatag ba? Ngayo ka. Sige ba ibutang ba? Pagkaon ako. Ara oh. Grabe pagka Tisoy oy, di man ka mangatag bisan ana lang Tagay na ko Tisoy be. Sige nga senyorita. Sama na si Tisoy oy, daloman kaayo. Naginaminam na bi ako mukauta ng sweet and spicy flavor. Grabe pagka senyorita, excited ra kita ka. Tagaan lagi ta karon. Antay karon ha. Basta di lang ni manghatag si Tisoy. Basta malipat na siya. Ako na idagan niya makaon. Sige, yaw-yaw ni mo diya, senyorita. Dara o. Sama na Tisoy oy. Ay, usab. Sama na oy. Usab ba, usab. Taro nga senyorita, masulod si mong baba. Binuangan na siya ko ni Tisoy ba. Karon ni sa kuon. O sige senyorita, open your mouth, open. Senyorita, ako makaon! Kape na senyorita ko! Yes, salamat.